pa sa buntag mo adto na sa uma. Trabahoon ang yuta aron mabuhi ang pamilya. Makaligo sa singot sa adlaw mainitan, ug naapay higayon nga maabtan og ulan. Ug dili kalikayan nga usahay kaminusan sa ubang taga-syudad nga mga adunahan. Asa man di ay gikan ang inyong gikaon karon. Kung walay mag-uuma wala unta tay gikaon. Katiling man dili patas na agyoy pinalabi. Kung unsay mas gihaguan maupay ubos ug pili. Palitunon sa merkado ang presyo taas kaayo. Ang produkto sa halos pangayoon ang presyo. Ang ako ang punto nga dili sila abusaran. Katuno sa isa ka adlaw sila atong kinahanglan. Tanan natong gipangkaon produktos ilang kamot na pahimuslan nato ang tulong sa ilang singot. Mag-uuma padayon lang ayaw og kaluya. Ang inyong paghago sa pagkaon nagtagana. Matag adlaw kamo amo ang gikinahanglan. Mag-uuma angay pasalamatan. Dili kanunay nga maayo ang abot sa pangumana. Ay usahay igo-igo, usahay alkansi pa. Sabayan pa sa kamahal sa abono o pestisidyo. Samtang grabing bratuha kung paliton ilang produkto. Gikan sa itlog, gatas, asukal, bugas o karne. Bisag ang kahoy, papel ug lanot nga gihimo bisti. Halos gikan sa umatan na natong panginahanglan. Pero mag-uuma ang kasagaran nga napasagdan. Mag-uuma padayon lang ayaw